dili paulahi ang tanan. Ginaingon, pagkataas na gayud sa lubi nga kahoy, hayan makatuaw ikaw kaanugon sa tanan. Unsa pa'y mahimo sa pagpanimpalad kung larag na ang pungango sa imong kabasko. Kung lisod na gayod kabuton ang langit, baga na ang dagom sa panganod alang kanimo. Dili na gayud mo tubo pa ang mga uhong sa haluag nga luna, diin siya mudaghan. Ug may sanglitanan, karon pa ikaw mulihok, duyog sa daghanang puting uban sa buhok. Timaan sa gidugayon sa panahon, saway pagpakabana, pag-usik-usik sa higayon. Diin ikaw nagtagik og sugilanon, gikan sa linghod mo pang alimpatakan, hangtod na sa gurang mo ng kaugalingon. Bitaw, paspas ang gapasan nga milsubay. Mitaop sa dili tino nga pasunding sa kapalaran. Maanugunan ikaw sa mga dason sa dasig nga panlantaw. Ug naangkon mo lamang ang biya nga kamatuuran. Walay hingpit nga tinubdan, kay igo lamang gayud ang taga og paon. Nahasibo usab sa hamubong kinaadman. Apan, dili patingali ulahi ang tanan. Ato bangon ko ang pagbasol nga usa ka lamat lamang. Daman sa udtong tutok nga katulugon. Mutimbakwas ako, magmadasigon. Lihok tao kay tabangan ko ikaw. Magtanong ako, bagong mga binhi sa tanaman. Pamasin nga ang iyang pagtunhay. Mamunga kini ug mapahimuslan sa ulahing mga katakos, sa ulahing paningkamot. Dili ko na paabuton pa ang kaanindot sa mga bunga ni ini sa ibilin kong kamingaw. Dili pa tingali ulay ang tanan. Dili pagayon tingali ulahi ang tanan.